Kung magiusa ang pamilya, walay problema nga dili masulbad. Mayong buntag sa tanan, kininosop si Manoy nga maghatag og gamay pamalandong karong buntaga. Sa kalibutan nga puno og mga pagsulay, pamilya gayud ang pinakakusog ug lig-on nga pundasyon. Daghan na tagyatubang, gutom, mga utam, mga kabalaka, pero tungod kay nagtinabangay ta, nakalahutay gihapon. Dili kinahanglan perpekto ang pamilya basta magtinabangay lang. Kung usa ka nga nawad-an og kusog ug uban pang mga nagsadaiya nga problema sa kinabuhi, kung usa ka nga nagluya, ang uban dili na moampo. Mao ni ang tinuod nga panagiusa. Ayaw tuguti nga problema mao'y mubungkag sa inyuhang pamilya. Himo ang rason ang problema para magdinasigay o maghinigugmaay. Bisan pagamay usahay ang pagkaon, basta magkayusa ang pamilya, busog gihapon ang tanan. Daghang salamat sa pagpiminaw. Kini si Manoy, ang inyong mensahero karong adlaw. Ayaw kalimot pag-like, comment, and share.